Okay na po ta ani! Buhatan is init para natay makaon. Okay sa pase nga mahimong humay. Kay bana kusog kay lamoy. Natay lawas murag baril. Lang! Oh! Abang dre be! Kita ba ni kita be? Tabang dre! Gabi kita ukayon. Pagbuntag ani, kita na po yung ukay ni humay. Pagkapuya lang! Wala kay sawa mo, ya, kung nato. Dili sa ko tabang ito ko rin obrahan. Di ka puwer ko obrahan. Sakit ako sa mulalo kang tingog, porque ikaw, mura mo kagkaraoke noon. Ani sa bakay mo? Dali, sama ka. Wala ka maglipod pag gusto natin niya kung pagwaparan. Dali sa kariba! Sige, magpalawag noon, noon sa mga ganoon, oy. Ako ba tayo maobrahon ani ay? Magguba ako beauty ani noon oy. Dili ba tabangay sa kong buwan ani obra to pasi lagay mo natin malamoy. Ginoo ko yung taon oy. Dali sa kariba! Ano mo, oy, mura mo nang kagkaraosa, magkay, mura mo nang kag... Tabang tabang tabang. Uy, mura kag trumpa sa bag, ito. Ha? Dito ko, naglikod din ko, naghihaya, kay hangin kay Diyos. Grabe, okay ani be. Okay, karon pa okay. Hindi ka ko kanina ro kaya na ako dito. Ah! Ayaw na kaya niya, kamala na na. No, ko di ba kabalo mo okay oy. Mayra man ka sa okay sa kuha oy. Okay na ba ana-ana? Kayo na karon, sige, babalo, pinukulok ko karon. Sige, isa-isa ba, ha? Mga apak ko na karoon na niya noon. Ano ko nagkakasawa? Marili. Oh, tarunga, tarunga, tarunga. Ay, sukol, ay, nakapila kay mala na na. Mo ti makaon ko bi. Oh, kani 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 okay ana hinaya. Ah, manugo, manugo. Sige, magsakit-sakit mo. Wala ba ko ibabuhat sa ini tao kay kung beauty ba guba ni. Asa may karating niya, nagkadi. Ang dami kong natin niya. Mga parikan niya, katitig sa gano'n, tumitisip ka. Ah, tanan ganito man gusto ka nanan ko. Ay, atong anak, diri do, do, ano to, lipot diri tong tabangin si ti Daddy Kwan do. So, Kaya ko ipabuhat sa ini kay pwede na nako pagwapa oh, ani. ano, pare ko buyag aning mami mo, di, sige, magsigit-sigit ni. Bata tao na to eh. Ano pa, iko ana niya. Iko ana. Yaw yaw me, eh magani kayo sa buntag. Manag tulong pa imong baba. May na sal silian na imong baba. Mangita gani naglain nga babae si daddy. Ah, magbiyaan gyud ka mo biya kag amo kanang busa. Na, ha, na. Sige, yo, yo, diya. Sige, yo, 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 dili, nakabantay na atong anak na to, nga sige ka, panugo na ko, sige, yo, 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 yo. Sige, pakot na kayo mo doon. Luoy ni mga anak be. Ha? Ipeskwela na ko dyan, wala man imo nga tudlo at tarungan ang tudlo. Sige, nagtarong mo kayo, sige, para dili ka mamulat o gumay ito. Ano, dinot mo na kayo sa ato ang probinsya doon, kay mabuhi na ka dili doon. Dapat na imo ang daddy mo ubra na. Katiwas week, eh, kuwan pa ko dito. Pagkatamaran bitaw ni mo oy. Jesus, ay, May lagi ka sa ukay lain klase ukay. Si, ukay, oy. Eh, ukay yun, takar. Dili na. Isip ko ko niya. Si kuwan lang, si ukay yun, kuwan mo kuwan. Pagka nag-isip, di na. Jangat, pagkabihanag, oy. Tabangin pre. Ba, ba, daw. Nga, dong, ulang nga, dong, dong. What's up, mga pare? Speak sa katan. An impi girl. Alright! Sa mga OFW, sa mga followers sa mga Yes! salamat! Salamat! Daghang salamat sa tanang mga followers sa mga Bisaya, sa tibuok kalibutan labi na sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Yes, salamat! Sa mga supporters ni Dudong Kulot, ayaw kalimot ha. Dudong Kulot sa FB page nila. Ayaw kalimot I-like mag-like ninyo and share. kung pa naka-like sa Facebook page ni Dudong Kulot. I-like ninyo. Alright! Impigar po i-like ninyo. Daghang salamat!